Good morning. Na ay usa ka tawo nga miuliog gabii na kaayo og naswertian siya sa wakwak. Kailan magwakwak? Ha? Kita na magwakwak? Wala pa. Ako po do, ako kita gwakwak. Og niuli man lagi siya og gabii, nakita siya sa wakwak. Nagtagbo ang tao og ang wakwak. Karon kay kining wakwak kuno kay mukaon makurinig tao. Kining tawhana kay hilimbahon man lagi, nagkurog kay nakita man niya ang wakwak. Ampo dayon siya. Og ang iyang giampo ang amahan namo. Amahan namo nasa langit, daigo ni mong ngalan. Samtang nagkaduol ang kining wakwak, misabat po ang wakwak sa pag-ampo. Ihatag ka namo ang kalanon. Importante di ay alang ka nato ang pag-ampo kay bisan gani ang wakwak, pag-ampo mag-amahan namo. Na ay nangutana nako, Father, sala ba na Father ka nang muadto og manambalay? Ingon ko, sumani mo kay ka nang manambalay, hiliro biya kay na mag-ampog amahan namo, pero di po na musimba, di mo na musimba ng karabito mga kwan, kanang mga tuo-tuo ba? No? Tagas po nagbuhok, para nako, ha? Joke bitaw. Tagas po bumot. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon, gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pag-ampo. O kini, nagpasabot nga, importante kaayo gayo di ay ang pag-ampo alang kanato. Kining pag-ampo nga gitudlo ni Jesus, iya kitang gitagaan o kining importansya nga diin atong tawgon ang Dios nga amahan. Kung mabasa nato sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 7 verse 11, nagingon nga, "If you then, who are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him?" Gani katong mga daotan nga amahan, muhatag man sa ilang mga anak ug maayong butang, mas labi pa hinuon ang Dios nga amahan nga atua sa langit nganhi kanato. Ug muna nga nindot pug kaayo patan-aw nato nining kinabuhian nining panahon sa Kwaresma nga gitudloan pud ta sa simbahan og daghan nga pag-ampo. Maliko nato katong gitawag nato nga three pillars nining panahon sa Kwaresma. Una katong yung pag-ampo, puasa og ang almsgiving. Nagpasabot nga Lent guides us to more prayers in life, and we need to pray for us to reflect on things we have to work out nga makamove on ta sa old self nato, mapadayon ta niining atong kinabuhi nga diin. We have to work out also our relationship to God, ug mao gining pinaka importante niining panahon sa Kwaresma. We have to be dependent on God's grace. Dependent ta sa atong amahan. And importantly, we have to trust Him and put our sincerity of hearts to His goodness. Na importante usab kaayo nga kining atong pagpamalandong sa atong nga kinabuhi na apod ang repentance. Gani kita giauhag man nga muduol sa sakramento, the sacrament of reconciliation.
kining pagpangumpisal nato. Mga igsoon, niining ato nga pagpamalandong niining Martes, unang simana sa Kwaresma, magpadayon ta pag-ampo. O dili nato kalimtan nga mag-ampo ta ngadto sa Amahan. Amen. Ayaw mo pagpagabii o uli ha, kay makatagbo ta og wakwak. Mayra ba na sila mag-ampo o amahan na mo? Joke lang. Palihog manindog ang tanan.